Hi guys! Magmukbang taog pan sa Pilipinas. Kani Spanish bread, kani pandesal, kani kay ensaymada, kani kay pan budikat. Nag-crave ko ani ay. May kani kay na adri. Empanada, kani kay ensaymada gihapon. And then ako na kaon kay ang pandesal ug man ni sa bunta kasi tanaw no kun sa itang itsura sa itang pandesal bi. Wow! Muna yung pandesal ay humok ra. Alam yung taning na pa star margarine. Then kani guys, Spanish bread. Ano na to? Ang hapon mo sa Spanish bread be. Wow! Kanay nag-crave food ko ani. I'm so happy. Sus, nakakaon na yung taon kong mga pagkaon sa Pinas. Masing na ako diri sa Japan. Pero pinaka-crave yun na kanay pan bulikat. Nag-crave yun ko ani og Spanish bread. Itong pilawan. Muni guys ay. Oh, Spanish bread. Let's eat. Mga unta ninyo. Wow. Paano yun siya sa Pinas guys? Sabi rin papa. Dan burikat. Wala ba nambok basta kung mga kauntaan yung mga pan sa Pilipinas. Panagsalaman eh. Huwag man ang laman po ang diet. Ang basta kayo mukha sa tangan. Lami. Pan burikat. Wow! Lami siya. Lami. Papa. Well, usong dahil itong panahon na kay nag-crave taan yung mga pana. Dan, sunod ka. Dalawa na ito ang empanada. Ano yung empanada? Humuta eh. A taste of Pinas. Korea papa. Pilipina aja deh. Busugan na ako eh. Pero lamin pagkapon ikaon. Humok siya. Wow. Oh, cinnamon man siguro na. Di na ensaymada o. Cinnamon man. Cinnamon siya. Kani mo ensaymada sa ubos. Pilipinas ka dyan ang lasa guys. Wala akong las Pilipinas. Nakakaon ko mga yung ani. Soft siya. Then sunod kay kani guys mo ni ensaymada guro. Ang murag maudjud ni murag amamon ensaymada siya oy. Mugol ni ang ubi ensaymada tilaw na to be. Sina ni ubi sa ilaw. Wow, ubi. Wow. Lami siya. Ano pinakaganahan? Ubi guys ay. Wow. Papa, kore oishi yo. Papa. Lami siya. Kalimut ako sa pangalan. Siya kayo sa pangalan? Kakaunagpan ba? Kalimut na sa pangalan. Lami man ka jo. Basta magawag lami kaya makalimut sa ngalan. Ang ubi ay. Lami kayong ubi guys. Ubi ensaymada. Lami kayo siya. Hindi na tumurot kay busog na kay ko. Kakanunon na gud ko. Ano mo niningkaon ko masig busog ko. Ay. Lami siya. Kanin lami. Lami ako eh. Lami ako eh. Mga ang tanin niya. Gapaikag ko ba? Guys, kalipayan to na ng mga kaon. Mga
pagkaon sa Pilipinas yan, labi na sa mga nasa abroad, makarelate jud ani nga kalipay ni namo murag comfort food na mo ba ang pagkaon sa Pilipinas kay panagsa na lang bajahan taon mi kakaon basta namo sa abroad guys makarelate mo ani nga kalipay mga kaon og mga pagkaon sa Pinas mo nang lipay kay ko nakakaon ko ani nilami pag yun pero sakto lang to kay pwedeng busugan na tomorrow to guys lipay kay ang heart karon kanakaon ko pan sa Pilipinas nami daghang pan sa Japan guys. Lami man pud ang pan sa Japan kay soft kadto ang pan nila diri ba pero as Pilipinas syempre mag-crave ta og kanang pagkaon sa tuwa gikan ba may gani kay na sa Japan ay mga Pinay nga manggibuhat og mga inani ba mga gifted kadto kay bawo sila magbuhat og musikon sa mga pagkaon sa Pinas di na ta kinahanglan mulig Pilipinas para makakaon ani kay na diri na ninda og mga pagkaon Pinoy ba malipay ta makakaog balik kani kay 350 ra ni 350 yen diba nga kani daghan na 5 na kabuok 350 yen ra datur ra sa jud nya matagbaw man ka kay pagkaon man jud sa Pilipinas ang lasa kay a taste of Pinas. So mao ra to guys, thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Kampay busugan ako gikan pag gyud mi ganina nagyakini ko kaon pag gikupan karon na ning adlaw ang diet sunod adlaw na pod. Bye!